mga ka-angkol, mga ka-ante, no? So mayong buntag sa tanan. So for today's video mga ka-angkol, nanap tayo buhaton karon mga ka-ante. Nanap ko'y balak kung matutag dagat. Manguha ta dito og isda mga ka-angkol, no? So tara, let's go. Kuyugi ko ninyo mga ka-angkol, mupalita og nylon og taga para sa atong pagpamasol mga ka-angkol, no? So ato dito sa baryo para mapalita sa atong gamit. So let's go. O karon mga ka-angkol, padulong na ta sa tindahan sa hardware kay dito ta mo palit kay lisod ko sa butika nga wa may baligya dito. Ug na po tayo nasugatan mga ka-angkol, no? Gikan na sila dagat mga ka-angkol. Nanguha na sila og alimango angkol, no? Og naabot na jud ta mga ka-angkol diri sa hardware mga angkol, diri ta palit og taga og nylon. So mao ni akong kuyog karon nga si angkol. So siya magwi na swito to sa dagat, mo adto ta didto niya. Bago man natog palit mga ka-angkols ni ato sa migbukid mga ka-angkol, no, nanguha mi og bagakay. Mao na ato ang gamitan sa atong pagpamasol, no. So layo-layo ni among paglakaw ni mga ka-angkol kay nangita jud mi didto sa bukid, no. So peace yo. So mo ni akong kuyog karon nga si angkol. Og nakakita na jud ta og bagakay mga ka-angkol, no. So ato ning putlon or sundangon ba ni or kutsilyo siguro ni handala, no. So abti kini akong kauban mga ka-angkol, no. Siya jud nang naningkamot og kuha og bagakay mga angkol. So na namin nagkuha og isa. Dayon po na pa nato nag-isa kay magtagsa man mi og pasol mga ka-angkol. So ato na nang putlag dahon. Wala nagprepare ta sa atong pasol angkol na abot akong uyuan. Kaning tawhana naka duay na pud ni. So, grabe masayaw oy, oh. So pagka manyag sa angkol gitewas namo ang amuang pasol. So ato na nang higtan mga ka-angkol, no. So kani ato ang adventure mga ka-angkol. Swerte-swerte ra jud ni siya. Kay pwede ta masiro ni angkol ug masiro manggalitaan ni angkol. Mga ligo na lang jud ta oy. Masayang manggod atong effort mga ka-angkol ug kung wa tay ko mga ligo ta oy. Og karon angkol manani ato ang pasol angkol mo ni ato ang paon sa ato ang isda mga angkol dindot kay ulam. So let's go. Og sa dihang mga ka-angkol padulong na jud ta sa atong area nga ato ang pasulan mga ka-angkol. Dili jud na mawala ato ang mga batos mga ka-angkol. Si Uncle Jim na og si Uncle Obor. So og naabot na jud ta sa ato ang area nga ato ang pasulan. Usakay sa atag sakayan kay moadto pa man ta sa unahan. Kaning lakawa jud mga ka-angkol, swerte-swerte ra jud ni kung naabot tay makuha ani, no? Kung wa tay kuha, mangaligo ta diha. Ning sakay na jud ta sa ato ang sakayan mga ka-angkol. Tara, let's go. Og naabot na jud ta sa atong pisto mga ka-angkol, diri ta mamasol. Tan-awan ninyo og unsa pagmamasol angkol, busy ra kana namo. Pero kaning pagpamasola mga ka-angkol, kulba-kulba po ni gamay basig na ibuaya tay mga ka-angkol. So mo ni ato ang pan guys, no, paon. Wow. Ato ning sakayan. Let's go. Let's go guys! On na guys! Ug na jud tay nakuha angkol, bahala ni gamay ni maka-angkol, no. So masud-an na ni angkol, no. Hab-hab dag angkol taman. So ato na ni butangan og paon ato og pasun maka-angkol basig makakuha na butaan ni ron angkol. Diri sa among pisto mga ka-angkol, perti yung inita mga ka-angkol, no. So nakakuha na po isa ni mga ka-angkol. Gamay gyapon kay angkol, sus masud-an na ni angkol siguro. Ay, basta di lang ta masiro mga ka-angkol, ug masiro ta ni ligo ta. Nagpapuli na ko sa kong kauban mga ka-angkol kay tiud-tiud nakuha kakuha angkol. Laay nagaayo, gilaay na ni akong kauban mga ka-angkol, no. Agohoy, maligo ta mga angkol. So atong kuha karon angkol, tulor ka po. So mga ligo na lang ta mga angkol. Mura to guys, salamat kay guys, wabi ko ha. Mga angkol, wabi ko ha mga angkol, mura to guys. Please follow my page.